Yo, pwede. Pabuling lang ako pag daw pumanok. Hani ito nga darak po. Adla pa di nga ahak. Ugad pa di, wala problema. Tara. Bigigil loyo, di loyo. Ubot lang mo eh. Ano pa di? Kaya pa. Kaya pa. Pangit mo ulit. Dito. Apa din nakita ka? Waralat nga di pa di. Bawang. Tingin ta Pag kami nga pa, siring pa nga to. Sige. Ano pa di, ada? Tadi baga wari kita din di. Papakain dolos nga mamayong ito. Baga. Wari good man. Wari kita ni karne niyan. Kahit mamanok daw na. Mo pa nangalato ko sa mumuo. Bon, abay tayo, tanggason. Tanggason, Blake. Sirong, sirong. Lagi to. Ito na. Sulod-sulod. Huli ka. Napabata na. Ay no. Abi na pa di. Sakop na. Ay na pa di. Hindi na. Pa di. Kay natakop man ako. Pwede natin ibulang. Ay ito pa di. Diretso ihaw. Ihaw. Ihaw dayon. Aw, ito. O pa yun. So what's up guys? Damo nga salamat ang iyo pagkitahan amon mga video man. Shout out kay Robian Abayo Gabani. Ngan, shout out liwa sa mga Limado family ngan, Gabani family. Ngan kunta diri ka magsawa pagkitahan amon mga video ngan waray na shout dida. Alright na. Please subscribe an Amon channel and i-click niyo ang notification bells para updated kayo sa mga upcoming videos. Thank you guys. Nga sa pa, kung karoy niyo may shoutout sunod nga video, comment below. Just comment below. Dako, nga sa pa, kung karoy niyo may shoutout sunod namon nga video, just comment below para may shoutout kamo namon hasunod namon nga